This is coming from Gipakita sa grupong Alliance of Advocates of Federalism and the Philippines ang mga perma nga ilang nakalap gikan sa lain-laing lugar sa Mindanao na ay perma sa mga tawo sa Cotabato City, Maguindanao, Sultan Kudarat, Pagadian ug Zamboanga Peninsula. Matud ni Attorney Nazar Inawat, ang presidente sa AAFP, pagpamatuod lamang kini nga adunay mga tawo sa Mindanao nga buot mobalhin sa kasamtangang porma sa panggobyerno ngadto sa federal form of government. So panawagan natin, sana yung signature campaign ang ipapakita namin nito na mayroon silang suporta sa ground. Kaya ang organization namin na Alliance of Advocates of Federalism, dito kami nag-umpisa sa ground para magsuporta sa kanila. Kasi dati, lahat ng mga ginawa dati ng mga president, from Ramos to Macapagal to Estrada and then to Digong, medyo hindi siya successful kasi hindi na-explain sa tao. Ngayon na-explain sa tao, napakadali sila ikumpinsi. Karong adlaw naa ang grupo sa Zamboanga City aron ipahibalo ang ilang katuyuan. Para nila panahuna nga hulipan ang centralized nga sistema sa gobyerno ug ang federalismo ang angay ihulip niini aron makita ang dibisyon sa matag rehiyon ug kita niini sa ilang mga panudlanan. Buot sugdan sa grupo ang pag-edukar sa ilang kausa nga federalismo sa matag purok ug barangay. Dili lamang kini ang unang higayon nga adunay nagdugso sa federal form of government. Sa panahon ni kanhi President Rodrigo Duterte, aduna say grupo sa Davao City nga nagdugso og ingon ini nga sistema sa panggobyerno apan wala gayud mo lampos. Karon nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ang nagkupot sa katungdanan, gibuhi na sab og balik ang shifting sa sistema sa panggobyerno sa Pilipinas ngadto sa federal form of government. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga City. Stay safe.